Keep your eyes on Christ. It is now 740 in the morning. You are still tuned in to Mango Mornings here on Mango Radio with your hosts, DJ Bernie, DJ Aya, and Pastor JB. And we are down to our culture and arts segment. Mm -hmm. We will talk about a unique kind of uh, enterprise. Mm -hmm. kay pinasahi ramen sila sa Davao mo ihapra siguro no ang uh, nagahimo ani mm. sa ang syudad and uh, season we can say kay dugay na jud kayo ni si Tatay si, sa kaninya ano ba no um, enterprise mm. so he is the father of one of our DJs former DJs din sa Mago Radio if you know DJ Christine no uh, and guess na to siya a few weeks back yes uh, and now she's in the movie making industry so we praise god for her success in that uh, passion no? uh, dugay na na niyang, uh, gusto well anyway this morning kauban na to ang his amahan para maghisgot mahitungod sa iyang uh, ginahimo under Cass agricultural company incorporated Ay. tama ba Incorporated. -company, Company Company, uh, no? Yeah, ink. Making chocolates, pero pinaka basic nga ang um, ingredients chocolate kay cocoa na, no? So yes. cacao. Cacao. <laughs> so let's all welcome this morning friends, brothers and sisters in Christ, si Tatay Pedro Cruz. May mm -hmm. buntag tay. Buntag, buntag. <laughs> uh. Yo. Pro Bernie, Sis Aya, and Pastor JB. The JB. <laughs> <laughs> it's mm. first time. Salamat okay. kayo sa pag-anhi and oh, sa imo oras. Uh, welcome. Mm. -hmm. Uh, so, man, mag binisaya ra ko. Okay, okay. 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 siguro farmers ang mamina ko. Mm -hmm. yeah. Okay. So, sige daw tayo. Tell us about your uh, business. Ah, uh, okay. uh, It's a uh, ko na mga 40 anyos na yung kuskakaw because mm -hmm. I started in 1979 wow. sa Coco Investors Incorporated, mm -hmm. owned by the late Danding Cujuanco wow. so 13 years ko diya na po ko sa mga NGO Kapwa Affiliate Foundation mm -hmm. uh, Lorenzo Plantation ng company mm -hmm. and then uh, ano to, nabalik ko sa SJ sa Negros Hangtod nga na hire ko as agricultural technician mm. sa City Agri. Mm -mm. Pero maskin pag sa City Agri, maskin wala gay Monday tchuwa ga tudlo giha ko ka mm -mm. sa pakibato for 10 uh -huh. years. Oh, wow. na, kay na matang pakibato sa una rebel infested area. Pero I still go on kay importante jud nga kanang mga bukid sa mas pakibato nga aduna na kakaw yan. Mm. na dito ko diyan nga, ko nga, sa Genesis 1.29, gihatag mm na si sa ginawa mga kahoy, nga adunay bunga, adunay mm -hmm. bini, o makaon. Mm -hmm. Di ba ang kakaw? Mm -hmm. Di ba? Pagkaon mo na. Yes. Tamusan lang gani na ito. Lami na. Mm -hmm. Di ba? Lami na dito ang iya mga finished products, tablea, mm -hmm. chocolate including butterfat. Mm. mm. Na karon murag ang butter per kilo 1700. Okay. And ang fermented beans, mo ni akong ginakuan sa mga mag-uuma nga ayaw na tungo hugas-hugasan pa ang beans, i-ferment. Mm. Uh -huh. Imagine ang fermented nga select, ah, ang liso nga hinugasan selected mm -hmm. siguro mo abot og 120. Mm -hmm. Pero karon ang fermented 180 to 200 pesos per kilo. Mm -hmm. Dako kay nagdiferensya, mm -hmm. Dako, jud. Pero kanang atong mga magu mamagur nga naanad na ug hugas og bulad, ug mm -hmm. nanad ba, mo na mm -hmm. akong ginahinay pag pasabot. Mm -hmm. uh -huh. Kay para jud mo lambo ang ilang kuan pero maguna kay Genesis ang ako yung ginahistorya ang genetics po mm -hmm. kay nay mga kakao nga dili kabunga kung siya lang isa ah. mm. sa so, like, kauban dapat kinala mm -hmm. na Paris mm na ginatawag natong tong cross pollination mm -hmm. Daganwan man dagan man balo Mingo mm -hmm. sila ah, example ang clone UF18 kay nindot magugtubo dag kog liso mo nang UF18 tin na putanan mm -hmm. ang resulta low productivity oh, mm -hmm. ang cross pollinate kato na lang sa rootstock pa na nya pila na may rootstock mo kayo mm -hmm. kinalan ko na UF18 na PBC123 na W10 mo nang recommend may at least 3 to 5 clones in a hectare mm -hmm. para jud taas yung productivity mo mm -hmm. isa mm -hmm. okay so nga kani pong magpili jug area mm -hmm. ang ako yung gina sa mga farmers especially under caste now uh -huh. ga training man pod me ako gina share jud kanang hebro 6 7 Ano man, it tells about the rainfall, mm -hmm. no? Karon very ironic kani kung mangutan ko sa rainfall sa mga city o kanang mga municipal agriculture office, wa jud sila record. Mm. <laughs> ang nai record ang mga plantations. Mm. Uh, so ana anyway, Mona uh, Hebrews 67 tells about rainfall mm. and the soil that absorbs the rain, mm. di ba? siya nga ang yuta nga musu musuyop sa ulan. Pero kani Adonai meaning, di ba, ang ulan, mamay word. Mm -hmm. uh -huh. Pero kung sa science po na ko na isulti, kanang importante ang rainfall. kay kung hinay ang rainfall sa mga digos, manginalang mag-irrigation. Mm -hmm. uh -huh. Pero kung nindo ang rainfall, di ka na mag pag-irrigation. Mm -hmm. Labi na karon ang mga dato gina recommend ang drip irrigation system sa Israel. Mm -hmm. uh -huh. Kung mahal, mampuno. <laughs> uh -huh. So, wala akong ginaingol. And then, kanang, yeah, it has something to do with water holding capacity. Uh -huh. So mo na kung gina-explain sa mag-uma nga kina kasing-kasing tabunok uh -huh. para paghulog sa ulan nga mao pulong ato jong madawat. Amen. ano explanation. Man, okay, nasunod na uh, katong genetics nga kinahanglan gibalo ka sa compatibility. Hmm. Uh -huh. Kana jong planting and watering. Uh -huh. Tanom na pag humagtanong sa mga farmers, kay ako pila ka farmers sa mayroon, thousand sa man ako na-train. Mm. Makita dyan yung observahan mo, pag humagtanong, manguli na. Ikong <laughs> pagtuon po, mag-ampo. Mm. di ba? <laughs> may sa inyong gitanong, di ba ang gino? Amen. Ako lang nagtudlo sa inyong magbisibis. Ah. kamu mm. ang nagtanong, ako nagbisibis. Mm. Pero ang ginoo nagkapatubo. Oh, di ba? Kaya oh, oh. diba? karoon, mula mo. <laughs> pag tuon pag ampo ang pila may pag nga. Ginoo, salamat sa planting material, sa seedling. Uh Oo. -oh. Uh, ilikay kini sa mga peste og sakit. Mm. Patubo a kini pabunga katluan ka anuman gatusan. Mm. So ana, uh, uh, wala na ko mga explanation. Unya kada gadako na pud ang ang kakaw, tudloan na pud nato na siya og pagpamulong. Mm. 'Di ba? In any uh, English Bible, ang pamulong is pruning. Yes, pruning. Mga mm. kay mahadlok magud ang kadaganas pag uma mabulong. Usay gani hapit ko nila tigbason gamingon nga kundi pa lang ta amigo pet tigbason tagabangan man. Kadugay na kung gipadako na imnya imo lang giputol. So explain ako technically unya ang final ana ang kuan John 15 verses 1 and 2. Wow. Ah, di ba? Divine. Ah, kung pulungan, arong kinimahinlo, mm. o mamungag dakan. Mm. Pag na, ma, madunggan na nas, magumamurag, makonsensya na siya, pulungan yun eh. Mm. Ah, <laughs> oh, Dito, pulungan na. Mm. Karon, gamitan na po na ito, ganyan niya pakaunon. Mm. Okay. Sige, gughatag ang tanom o bunga. Uh -uh. So, ang katong mga nutrients, katong mga pataba nga nasa iya, iya nang sa bunga. Uh -huh. I-replenish mo na. Yes. Mm -hmm. So gamitan na itong Lucas 3.8.9 mm -hmm. Ngagay ingon. Pasag di una, sir. Kaya akong kubkuban o palibot o kaabunuhan ko ni. Mm -hmm. Pan kung mamunga, putla. Mm -hmm. o, so, na yun ang pag-abunodaan mm -hmm. sa una pa. No? Mm -hmm ang diri na jud ang kinidyong bahin sa peste o sakit. Mm. Kaya di na -istaw sa tanong pa kaha. Mm. So, ang ako yung unang gina-share, kining Amos 4.9. Mm. Amos 4.9. Ang gipadadan ipadadaan kong sakit ang inyong mga tanaman, inyong igira o gulibo. Mm. Gikaon sa dulon, so mm -hmm. sakit karena mga madawni mildew mga padrat mga mm. -hmm. vascular stick bak sakit mana mm. -hmm. nya andulon ma kuana to sa kakaw pa mo na ibutikol oh. di ba Kung ngatong kwan so apan wala ka mo mabalik kanako mm. -hmm. ingon sa Ginoo mm -hmm. mga igsuon maguma. Mm. Panahon na siguro nga mo balik tas Ginoo. Mm. mm. Kay murag yeah. naa naman ta sa last to pero yan eh. Oh. Murag naa naman ta sige piyesta ni nahurot ang pangutang para <laughs> like <laughs> ipainom. <laughs> mm. Di ba? Mga mm. una na ba? Masama na kung share. O nya butangan ako pinali nga kining malaki 3, 10, 11. Uh, Di ba? Yes, right. Nakaingon jud dito nga Padala, padala ikapulo, mm -hmm. kaya din ako itugot nga ang mga mananap. Ah. Mm -hmm. Ang yawa nga itong ipasabot. Mm -hmm. Mananap nga maglaglag sa imong mga tanong, sa imong mga bunga. Mm -hmm. anya, Amen. sa na gikan o taas, nagbaligya mo doon sa labinadis kalinan, <laughs> pag umani, hapit mo sa sigapalong, mana na gani. <laughs> So, wala akong talaga dito. Para sa Diyos, para sa Diyos. Mm -hmm. Ayaw, naghatag sa last two. Mm -hmm. <laughs> ano sa pwede? Ano dyan? Practical lang talaga. Okay, ano mm -hmm. dyan na siya? Okay, so, mao na mong gina-share dyan, pero maski wala pa rin cash kay ka Cash Agricultural Company, kay karoon naman na to, iga na ikaw mo mong mm gemo. -hmm. Pero, dugay na may gatudlo, mm -hmm. labi na ko kay service provider ko sa DTI Rapid ng program mm -hmm. o sa Agricultural Training Institute. Wow. Caraga Region, Davao Region and Central Mindanao, mm. kanang tulog ka region Katulog toluog ko kakao. Mm. even to Albay, ana mabot ko dyan, Leyte Cebu. Mm. So, ang ako yung ginagawan nga i-appeal jo nato kanunay ang pulong sa atong pagpamunga, mm. pagpamunguma, nguma. Uh, mm. ah. Bali ba uh, mamalandong ta kanunay sa pulong kay naadi ang sekreto. Mm -mm. Dugay na na. Mm. Pero mawala na. Ang inyong mga Biblia, <laughs> nanimahong suok. Dapat <Dango> <laughs> <panimang laughs> hilok. <laughs> ah, okay, so wala <laughs> da <laughs> sabangod kani mag-u gamitan atog sense of humor, pero mm. kinalanglan jud modulot, modulot ang pulong. Amen. So mo na example na puna ko kung life mm. nga para lang sa City Agriculture ko, I was then earning more than 10,000 a month. Ah. Mm. Pero tungod siguro sa akong faithfulness to give the tithes and to share the word in just a matter of three years, mm. I was uh, I was transferred to Mars mm. Mars Chocolate, yes. Uh, Mars Cocoa Development Center, and I was paid almost five times my government salary. Wow. Mm. So mo nga mutuod yu ko anang tithing, mutuod yu ko anang kining share yun, mm. sharing yun. And then, of course, after every training, ako dyan ang iawag mag-uma. O saman. Surrender mm. Sao mo surrender na tas gino. tindog. sa may baton ko mo surrender? Sila po yung mingon, itaas ang kamot, itaas ang kamot, oh. umusunod sa kong pag Diyan na dayon ang, ang prayer. Pero ang akong prayer po, ako ano, kanang gipahaom po na ako sa ilang uma. Para mm. example, uh, uh, i sa sunod mo sa ko, ako mingon ko nga, uh, A mahang langit nun, ah, uh, Ako ginaangkon nga ako sa kasanga mm. nga nay salaag ug uh -huh. wala mamungag maayo. Mm -hmm. Ani ako karon naghangyo kanimo nga isumpay ako mm. grafting. Uh -huh. Isumpay ako aron ako mamaayo uh, isumpay ako sa imong tinuod nga punuan nga sa si Hesus mm. aron ako mamaayo ug mulambo diha kaniya. Uh -huh. Sa akong pagtubo Pulong ni ako ah. aron ako mahinlo ug mamungag daghan. Mm -mm. Salamat ginoo sa pagbisibis kanako ug mm. gugma ug ah. mm. abono mm. fertilize kanako ug kapasayluan. Mm -mm. Salamat sa punuan nga cross nga nagaluwas kanako na sa kawadon, ug mm -mm. sa kamatayon, ug og nagahatag kanako na kinabuhi walay katapusan mm. amen amen kay kadagahan jud labi nang coconut farmers hmm. Kadagahan kadaghan jud sa lazy man's crop ang coconut po, pero pila ra may income na nang 1 hectare mm. 25 mm. to 30,000 net income mm. di ka kabuhi anak maski isa ka anak pakali sa di sud mm. so, <laughs> na so mutlo ana to gi enter crop ang kakao, ilawom sa coconut oo mm. gani na mga mag-uumas pakibato coconut na kakao pa ang ilaw na pa uh, kening luya. Mm -hmm. So, it's a matter of kung uh, ano mm -hmm. Kay, ang kanang matawag yun ang pagpangumang nga sustainable, kinangan na na kayo 2 hektarya. 1 mm -hmm. one isa, lisod na. Moment, okay, mm -hmm. gamay kayo. kaya, <laughs> no? Kaya so, yeah, nga, po na nga, na yun akong passion sa agriculture. Kay, imagine, lowest paid ang atong mga farmers, yet they feed the nation they yes. feed the people yeah. mm. so ang ako na lang po nga mo feed lang po ko sa world. Mm. Mm. give and take uh, so ano siya wow amazing o na nga padayon lang yun ko hangtod karon mm. sa edad nga sa wow, ah, gani another blessing no bago lang kinibitaw nakanungog ka na aning meda menonite mm. Economic Associates from murag ka na asa Canadian NGO pero Christian. Uh -huh. mm -hmm. So murag nag-apply ko sa una pero mag abi na ko di na ko madawat. Ug uh -huh. karon murag ginakuan na ko maghimo mi contract. Uh -huh. mm -hmm. Wow. To, to to be the technical consultant uh -huh. sa ilang kakaw nga program. Wow. Mm -hmm. And then uh, nagkontak contact na pud sa koa kining GIZ. Mm -hmm. This is a German NGO International Cooperation. kay mag-create mig module kanang tinuod na jud nga mo module mm. para sa mga farmers nya oh. yeah, free ang training Ooh. wow pero ang ako lang yung iron eh kay na na naman may technical guide uh -uh. sa bago kakaw yeah. ang kwa jud ang, ang, very ironic kay moingon ko nga insert na to kada kada activity sa pruning ibutang sa taas uh -huh. Uh, John 15 verses 1 and 2. Uh -huh. Di man, yun, sila musugot, Eh. <laughs> Secular mo ko nilang mindset ba? Lamig kayo na ibutaw No? Pero mo, makapamalandong yung mag-uuma. -hmm. Sus naraman din yung pulong din. Eh, kita ganjur ganyan, eh. Mm -hmm. Except na sa mga Christian yun nga mag-uuma. Oo. Amen. Pero maskin pag-Christian sila, kaya nung lagi mga lumad, mga kamakop, <laughs> kulang magaya po na sa basa. Uh, Christian sila. Mm. No, di ba? <laughs> Ima mo na pirmin encounter sa bukit, kamakop, uh -huh. uh, na alliance. Ah, uh -huh. uh, Christian. Siguro po, minsan din po kasi, yung busyness of life, uh -huh. yung realities of life. And mga yeah. stress. Yeah, the stresses uh -huh. of life take their focus away from the Lord. And so, uh -huh. it's so important that Uh, pastors from the city, uh, the church from the city would reach out mm. and remind them and encourage yes. them. Mm. You know, and also encourage the Christian farmers who are already in those places. Mm -hmm. na, yeah, yeah, hey, yeah, Let us continue to walk with them. Yeah, the that's true. Uh, mm. In fact, when I was training in the sa in mm. South Kotabato, when I was training in the cacao, kakawan <laughs> pang kabuhayan. <laughs> ano mga farmers, ayaw na na, uh, sir, ano man, pami kamubuan? <laughs> mo buon. nanaya mo. Oo. Ano man, nanaya man mo. Na po po. Mga Christian man mo. Nitaya mo po si pastor. wag Huwag tularan. That's nating tularan. Huwag na po. Gede. Oh, <laughs> <laughs> Kini ang kapa, kakaw oh. pang kabuhayan. Mm. So, ana, na, kung that's my life. So, ginashare na ko. Although, mga po nang isa sa uh, blessing sa Ginoo, we were able to export cacao fermented cacao beans to Japan and the US. Wow. Mm. And we are the suppliers of three big uh, chocolate company uh, chocolate makers sa Cebu like mm. Ralph Gourmet Tablaya Cafe ah. and Carlson Hills. Wow. Ah. Yeah, there is Dabao. We supply to chocolateya kana na sa Torres. And ah. uh, we supply to Kakao di Dabao, kana sa Wireless. Uh -huh. And even to Chocolate di San Isidro. Mm. Uh, naman po sila sa Marfori. Mm. O sa usual nga mga percentage ana sa imong Kakao dito, mga 70%? Mayana? Uh, no, no. Uh, sa chocolate, mana, mga 70%. Oh. Pero mostly, ang among ginabaligya, fermented Kakao beans. Mm. Ah. Yeah, maujan ako ginakong So aside cang makatag ni taas ng presyo para sa farmers. Pero kinana makibalo sila nga. There is no chocolate flavor without fermentation. Yes. Maujan na fermentation. Just like good wine among acquire yung fermentation oh. sa oak barrels mm -hmm. kada mm -hmm. buwan mm -hmm. So kinahanglan i-upgrade na nato ang farming system sa farmers. Mm -hmm. Pero pare na ron di man sila matagan sa gobyerno og facility worth half million. Oh. Mm -hmm. So ang hitabo ay muna na mag-form ng association, cooperative. Uh -oh. Then as for assistance government para mahatag to. Mm -hmm. Pero sa lang board kanang ang mahatag sa farmers ng facility Usay, ang gihatagan walay kakaw. Very ironic. Sayang Dapat i-assess o sa ano? Yes! nga Kaya parang mahatag dito sa kanang ready. Kanang naikakaw. Mm Dagan ron. Ang hatagan worth millions. tan Pero tanaw ang ilang mga facility. Why, wala kay mga sulod. Mm -hmm. Wala sa timing. Mm -hmm. Ikaw pa, mananong mo sa tagdaghan. No? para na adyoy magamit nga pagbutang sa facility ready na ta makabaligya na ta dakan mm. -hmm. Dagan, mm -hmm. kayo sayang matawag na ghost projects Moment. mm. -hmm. kalas so, so unang ko, di, say, mo nang naayo ko dia say mahimo kong antagonista <laughs> sa, sa, gobyerno pero <laughs> <laughs> sige lang dito no kay at least <laughs> ko an mas kayo at maguma gani mm -hmm. nakadira and ako personally wo kasagang sa imong gi-share karon <laughs> kay <laughs> Kwan Akong Papa is also a farmer. He's a coconut farmer. Okay. And then he tried to also put cacao or even coffee together. Uh uh. Ah? <laughs> so multi crop. And then definitely can sila this is like a symbiotic nga. Yes. koan oh. relationship among the crops. Mm. Because they help out each other. Mm. And then kato to have Three maximum kinds of uh, v varieties to help in the cross pollination. That yeah. really will give you a maximum yes, yield. Yes, sure. and then to also put up the word, ang mga biblical principles which has been passed down through the generations, mm. even centuries. Uh -huh. No, good that's something that we need many more Pedro crosses <laughs> <laughs> all over the place. na Bern. say, mga ng ingon nga. Ade ko kay <laughs> Mangmang ko. Ma ma wa wa man tay memo. Naa na -na, na sila uh, sa Genesis. Kalimot lang ko pero na amo po sa Genesis nga you gi gi sa Ginoo to subdue mm. uh, the pests. Mm. Mga kita mag magdumala sa mga uh, mga kalanggaman sa mga peste, eh. ngano no mag papilde kasama nanap mm. nga mas labaw magkasama nanap gibuhat sa Ginoo. Di ba? Nga no papilde nga uh, Bengo lang a atimanon Aso may tanong nga dili at timanon. Oo. Mm. Uh -huh. Timanon jud laway. Yo mm. ba? Diba? So nga ana. Ah uh, uh, nindot nga ingon ani nga uh, sistema nga maka uh, kuan ko share. Nya salamat lang po ko sa mga DTI, ATI sa DA ah. kay ginakuha nyo ko nila as resource person yeah. as training facilitator. Mm. I can share the word and I can bring lost farmer souls Amen. to Amen. the kingdom. Amen. Glory to God. Amen. God. Dito, by the way, Um upcoming trainings. Yes. Uh, Kapalong uh, 14 to 17 mm. July. You, this one. Uh. Mm -hmm. And Mati City July 17 to 21. That is Monday to Wednesday to Friday. Mm. -hmm. Wow. Busy. Wow. Busy. So that's in July also, ha? Huh? July also. Ah, so um, daghang kag mga nakalinya na. And then hopefully, kung halimbawa man, uh, masay kung gusto ko nila i-contact, like, come over to Sambuang Okay, what's so, up um, kanila nila uh, pag-contact? Uh, Facebook? Ah, uh, oh, messenger na uh, hmm. tawag. Uh, ko. Actually, ay, sa Sambuang during the uh, Before the pandemic, usay ah. mag-stay ko dito three weeks ah. mm. just to train farmers. Mm. Even Palawan, three weeks ah. for to share the word of God sa so farmers. Hallelujah. Hallelujah. thank you and with tito as much as we want to keep you we can't because we have uh, another guest coming up but in the meantime we would like to uh, of course uh, inform our guests that an opportunity to learn biblical principles especially when it comes to farming is available for you through of course tito pedro cruz mm. and uh, just contact him on his facebook page just search for pedro cruz and you'll find him there and Leave him a message. Uh, excuse me. Ah. It's Peter Cruz. Peter no, Cruz. No, not no. Pedro Cruz, okay? <laughs> na kwaan na translate na to, to be, uh, Spanish, okay? Yun. so Peter Cruz ayon. Ay, Anyway, friends, we will just pause for a song. And then when we come back, we're going to have the Ask Mosipa Star segment. In the meantime, here is a wonderful reminder for us from the news, boys, <laughs> that, of course, the love of God never fails. Hey, you're still listening to Mango, Mango Mornings. Mornings here on Mango, Mango Radio. Radio. We continue to yeah. communicate, communicate the, the love of God. God.